Ang unang gisulti sa anghel paglipay Maria, kay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Kani siyang pulunga og kamoy sultihan ani ba na moabot sa inyong balay paglipay, kay ang Ginoo nanalangin nimo pag-ayo. Nya pobre kayo mo, gamay kay inyong balay, wa gani ka eskwela o formal nga eskwela. Unsa man, tuo ka dili. Ha? Ambot lang. Mingon nita, ha? Ako gipanalanginan, wa man gani ko ka eskwela. Kay wa man to ka eskwela sa Maria og formal gyud nga taas nga grado. Igo, sila basic gina nila. Ang ginikanan mo tudlo og Dios anak pagbasa sa balaang kasulatan. Bisag way formal education, kamaog gid sila mo basa. Mao sad bitaw si Maria, wa sad siya kapa-eskwela ni Hesus, pero si Hesus suhito kay pagbasa sa balaang kasulatan, kay basic man na nila. Karon wa na may ginikanan mo tudlo kayog basa sa anak. No? Magsalig man gyud nga pa-eskwelahon kinder, pa-eskwelahon o grade 1. Wa nagiginikanan ba nga maog gyud mo tudlo sa anak, maka-eskwelag sa dili, kinahanglan kamaog yung mubasa ang akong anak, unya ang akong ipabasa mao ang Bible. No? Niya mo kung tutukan. Wa na oy, magsalig unya mauna na hinungdan kay magsalig man ta kapa-eskwelahon gyud anang formal education. Gatuo ta nga kundi ka eskwela ang bata, wa nay maayong kaugmaon. Nya unsa may sunod mahitabo, mulimit na sa pagpanganak. Iniglimit sa pagpanganak, patio na nila ang magsunod. Ang nigawas ra gyud maoy panggaon. Pero ang gasunod, alihan nagkondom, alihan nagpills, patio nagpills, alihan nagayudi, napagikamu ang ipalaygit pagyod nya, og naa pagyod, ipa-abort. Ana, maunay gibuhat karos mga ginikanan, kay mga tapulan mang butodlo sa ilang mga anak. Si Maria, gikahimutan sa Dios, kay ngano man ang iyang pagtuon sa balaang kasulatan nga gikan sa niya nakatunan sa iyang mga ginikanan nga medyo pobre sad, tiguwang pagyod. Tiguwang naman kung itong ilang ginikanan, di naman to kapanganak si Santa Ana, maubitang pagkamabdos ni Maria, dili sad to binuhat og tao, mo nang nahimo siyang immaculately conceived. Maura say gituma ni Maria, wala pa'y distortion. Why distortion? Kaya ka na mga anak nato, ay nato, sipyat magini akong baba, inyo di ay. Aw anak man sa naspari, igod kay mag-father man naspari. Kanang mga bata, og anha na nas eskwelahan, daghan kayong distortions. Unsa man, ang influensyas kinabuhi sa iyang mga classmate o mga batasan, mutakod na niya samot ng batasan sa maestra, sige silag tanaw sa maestro, mo distort na niya, di pag ginamaulig sa'yo, kay muhapit pag ginas computeran, nasamot. Pero wa mo'y computer, wasan siya mo eskwela, niya ikaw ray gasigig tudlo niya pagbasa, ikaw ang inahan, wasan mo'y TV, o niya sigirang Bible, niya magsigira mong duwa-duwa according to basic nga mga games o niya healthy nga mga games. Kanang imong anak mutubo na nga healthy kaayo, di gid na musuyop. Kay ang iyang gihuna-huna, ang kinabuhi raman sa iyang gibasa nga mao ang kinabuhi sa Ginoo, nya nagtan-aw pod siya nimo isip ginikanan nga dili ratulon, dili hakog og kwarta, magsigirag ampo, magsigirag alagad sa silingan, dili himalikas, dili magsigig buli. Di ang imo sang anak mo tubo nga himsog kayo ang iyang
mental, spiritual, ug moral life. Nya, nalimot ba yaani ang kasagaras mga ginikanan karon? Nalimot nga ang basic education dili di ay ang formal, kung dili ang family. Tuad dito ang primary, secondary, o tertiary education. Oh. Mao nagikahimutan si Maria. Ngano man ang iyag yung basic nga nakatunan to fulfill the will of God. Mao gina iyang pinaka-basic nga sa tanan niyang buhaton katumanan gyud sa pulong sa Ginoo. Mao bitang nasuko ang Ginoo diri sa unang pagbasa pinaagi ni propeta Isaías, nasuko siya ni Akas. Kay giingnan siya sa Ginoo pangayo og milagro, kay milagrohan ti ka. Di man siya mangayo. Kay ang iya manghuna-huna, di nako suwayon ang Ginoo. Iya tong huna-huna. Mo tong niingon si propeta Isaías, dili pa igo nga imong hasulon ang imong isig katao, hasulon sa nimong Ginoo. Kay kini magong atong panghuna-huna nga igsuon sa atong pagsigig paningkamot nga matuman ni makahasol sa atong isig katao. Kasagaran ba? Parihan ni President Putin, gusto niya nga ang Ukraine maangkon gyud niya. Nakahasol niya si Kuansad, si Zelensky, gusto po siya nga maka-independent siya sa fold sa Russia ang Ukraine. Karon sa sige nilang gubat nakahasol, di ba? Niya ang Israel o kining Hamas dito sa Gaza, sige sa silang tuman sa ilang gusto gyud na ilang gihuna-huna, nakahasol og dako kayo sa kalibutan. Ilingya imong tupad. Nawa ka makahasol ron sa imong silingan. Na. Daghan na to nakahasol. Nga naman, tungod ana na ang igusto jud ka nga dako yun ang imong nataran sa imong balay, imo dayong kuralon. Unya kay ang agianan sa imong silingan, maapil man imong kural kay imo man sa nang yuta, wa na sila'y agianan, nakahasol na ka. Tungod lang anang imong hunahuna nga luag yun ang imong nataran, dako kayong imong loan, pero gamay kay agianan imong silingan, di gani hapit kaagi ang lungon. Di kaagi ang lungon. Kay hapit na lang magtakilid ang imong silingan, agi anang agianan sa imong kural, kay ang imo sang atbang nangural man sad, gikongkrito ra ba. Mura na intawag mga ok-ok nga manod ang mga silingan nga magtakilid na hapit. Nya di jud ka utanaw ana. Tutinambid ka dito sa imong loan, sige ka ditong pamutang anang imong mga orchids, mga kuan nindot kaayo, imong mga halaman kunuhay. Pero imong silingan di nagahapit ka ginhawa, muagi anang taliwa, anang kural nga siminto gaana inana. Nga way batasan. Da. Be. Kinirong namalit na tog slots, nakahasol na to, Perting lipaya na to kaning namalit og slots, pero ibutang sa imong unahuna, di ko mo palit kay tigumon gyud kuning kwarta nako, tigumon gyud kuni. Sayang kayo ang 500 kung akong ipalit og slot nga is BF dag ni Father Siano. Sayang kay akong 200 nga ipalit nako anang DCHS para sa pista nilang Father Siano sa ilang parokya. Sayang. Kining 700, sayang kay ni. Ako ning tigumon. Tanawa, makatigom kag tag 700 ang adlaw, di inigtapos tuig, pila na imong matigom? Pila na? I-multiply og 360. Nama mo'y cellphone. Bugo magitas math. Sayon ra na kwentahon napo katag kuan, napo katag 700 pila? 70,000 times 3 o times 4 kay o times 3 kay tuluman ka na po ang usa ka buwan. Pila na 210
O di day, 7,000 times 3, 21,000 nya times 10. Pila man? 210,000 nya pun ani mo og lain nga 42. Kaya na pa may duha ka buwan. Di 53,000. O na kay 250,000. Unsa may sunod nimo, natigom na mo na nimo. Kulbaan na sad ka. Hala, asa ka din ako i-invest, no? Hastan og mukuan kana ganing naay mukawat ani. Isuod ko ning bangko, pastan sag masira ang bangko. Di na ni nako makuha. Asa ka ko ni ibutang? Halain na sad kang tigom na sad ka. Imong gibutang og bangko, tigom na sad ka. Pagkasunod tuig, nahimo ng 400 kapin. Hapit na mo 500,000. Ingon ka, unsa kay akong ipausab sa balay? Unsa kay akong projikon? Unsa ka? Libog na imong projikab. Imong balay, imong gipa-extensyonan. Mo gasto mag 2 million. Nya, 500,000 pa man ang imong kwarta. Mag-loan lang ko sa kanaganing 1.5 million. Nag-loan na ka. Ana, dako na imong balay. Karon, ang problema na sad, ang imong bayronon sa loan, tigom na sad kag maayo. Ana, uy, di amay nasakit nimong anak. Ari kang San Vicente. Pa-blessing kang Padersiano. Pag-blessing, hala, ni grabe na noong sakit. Kaya wak man ka mo palit og slat. Hala, ni grabe na. Ni grabe na ang sakit. Di, nagkautang-utang na ka para sa ospital. Hilak na ka. Luhod na ka diring San Vicente. Ingo San Vicente, kadako atong imong gitigom, imong rang ipa-extend sa imong balay. May sa na, kay dako na kaghayaanan sa imong anak. Yung father ba, musangko, yung panungo. Nga naman, di na tinood. Nga kinintanan na tong paningkamot nga tawhanon, mga lumalabay ramani, wa man ni kapuslanan. Pero ang kaning namalit na tog slats nga mo'y hinungdan nga nakatukod ta nirong atong kumbinto nga napay dakong bayronon nakahatag og kalipay. Way tao karon nga mag-anhian sa una dinhi sa San Vicente Ferrer dinhi sa atong lugar na dili musiga ang mata sa kahinangop nga mutan-aw sa nahitabo ron sa atong palibot, di ba? Abisa ka mong taga dinhi. Ako bago raman ko dinhi, mga 5 pa man ko katuig dinhi. Mura magani kog mahingang ha, makaana mi ko. Siko katuo da. Ada ko kay na atong grounds diha, purting lingawas nagsumba gabi. Laina ra bagi pang sulob sa uban. May kay sige tan-aw. Pastan ginila sa sus pader may ning do na gid dako kayong lugar dinhi, dako kayo ni nga crowd sa kana ganing amo rong sumba kay adto Miss Jim maghuot mi dito nya gamay ra kay tanan kani dinhi huygo gid sila. Ana nindot kayo nakalipay na ta sa mga tao. Ambot og katong nagsumba na malit ba katong slot. Nindot magatuslag mga attire. Ana pero dili na namo importante nakalipay tas katawhan nganuman kay inyo manggihatag ngadto sa simbahan ang gipangayo sa Ginoo kaning slat-slat. Pila na may atong slat karon. Ang atong SBF dag San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces na natay halin nga 18,237 ka slats na apay 41,763 ka slots nga available. Nya ang atong Divine Cleansing, Healing and Strength DCHS para ni sa atong pista karong Sabado. Sige na taggasto ani na natay halin nga 15,433 na pay 14,567 slots nga available tag 200 pesos per slot. Mahurot ka ni karong pista? Ambot lang. Naapatay 22 slot challenge na tag 4,400 na nasa tay 261 kap 22 slot challenge nga nadawat as of yesterday. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Atong pakpakan ang Ginoo. Mo ni sila mga liwat ni Maria
mga liwat ni San Vicente Ferrer, kanabang dili mo undang sa pagtabang sa katilingban nga nagpromote og pagtuo, nagpromote og kinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo. Dagko kay taggasto aning gubat, dagko kay taggasto aning prostitusyon, dagko kay taggasto aning drug addiction, labaw na gyud nga dagko kay taggasto aning graft and corruption, dagko kay taggasto aning atong mga sugal ug uban pa nga nakadaot sa katilingban. Worth lang gyud nga mogasto sadta, dili kay dako pero niining mapuslanon nga mga buhat. Mo nagduna mo'y kwarta nga extra ay mo pagsigtigom unsa may buhaton ipaambit gyud. Na inangutana nako, Pader, unsaon man nato gyud nga everyday tagaan gyud nato mahatagan gyud og first priority ang Ginoo. Di ka mo kuno be. Lingi ay mong tubag, ay mong tupad ing na priority nimo ang Ginoo. Ako simple ra kay kog tubag niya. Unsa may akong tubag niya? Kanang nasbabaw. Kanang prinsipyo ni San Vicente Ferrer. Nako ang akong patron diri sa parokya na ay prinsipyo nga nindot kayo. Ikaw no, ibasaha ko ninyo. Ready, go. Whatever you do, think not of yourself, but of God. Bisan unsay imong buhaton, huna-hunaa kanunay, dili ang imong kaugalingon, kung dili ang Ginoo. Kung maghimo kag balay, huna-hunaa, para na sa imong kaugalingon o para sa Ginoo. Kung maghimo ta dinhi og mga projects para ba ni pagpasikat sa akong kaugalingon o sa atong kaugalingon o para ni sa katilingban sa Ginoo. Kay ang ato na ganing gibuhat para nagis atong kaugalingon, di na para sa Ginoo, magkagubot kita, makahasol ta. Mo na diri sa atong ikaduhang pagbasa, ang atong Pangulong Pari ni gamit og lawas aron pagluwas sa katawhan, dili lawas aron paglaglag sa katawhan. Siya nay giandaman og lawas aron pagluwas. So kining atong lawas para ni pagluwas sa atong isig katawo. Mao nay mindset of God. Ang atong lawas para pagluwas sa atong isig katawo. Gilain na sang lingi sa imong tupad be. Ingna siya. Sugod karon, isabat nako. Sugod karon, kining akong lawas, ako na ning iluwas nimo. O ana. Kay kanang imong lawas, sige lang gid ang ato hinong lawas, mao manoy atong luwason. Kusog kitang muluwas atong lawas, dili di ay. Sa prinsipyo di ay sa atong Ginoo, giandaman ti ka og lawas aron imong iluwas sa imong isig katawo. Mao sa na ang lawas ni Maria nahimong agianan sa kaluwasan. Mao sa na ang lawas ni San Vicente Ferrer hangtod karon bisag patay na siya nahimong agianan sa kaluwasan. Ang ato sa tang lawas maagianan untas kaluwasan ug usas paagi ana pamalit og slat. Ikaduha, pangalagad sa imong silingan. Bisag wa kay kwarta, alagari imong silingan. Limpyuhi ang ilang balay, limpyuhi ang ilang kanal, limpyuhi ang iatong palibot. Dili kay magsagbot-sagbot sa palibot. Sipsipi ng mga daan nga gagmay kaayo nga mga tusok ng atong naong ana mga kugon o mga hagunoy diha. Kay wa ginisip-sip, sige lang agi musuot lang sa drive sa balhabal. Di gyud kasip-sip, nahimo ng blind curve. Adto na sa hawanan kung nanay mga bangga, nanay mga tikangkang dito. Di ba? Kanang imong agianan sa imong silingan, padak-i. Huwag napakay lugar diya, iatras ang imong koral, padak-i. Kanya, simintuha ang ilang agianan para dili lapok kayo. Di sa sila mga dagma.
Oh, karon gani ato na maganang giispalto diha. Dako kay gasto ana. Nganong gaspalto man ta? Kay abog kaayo sa mga manimbahay, musimba, abog kaayo. Atong gispalto. Natay bayad, wapa. Pilay gasto ana karong bag-o natong gispalto diha sa atong ground og diri ari kay perti na sang abuga diri sa parkingan. Oh, niabot naghapit mo 900,000. Wa patay budget ana. Kay wa ginas plano pero gikinahanglan aron dili kayo maabog ang ato mga bisita. Oh, di ba? Nya, sa metong buhaton, palit ra gyud slot. Sayon ra na. Kitang tanan ang ako rong subscriber sa YouTube channel 188,000, mamalit lang nagtag 700 pesos ang tanan hangtod karong Sabado. Okay, 188,000 times 700. Pilay abuton ana. Da, di lagi mo ka mo kwenta sige na.